ang atong kanang status before ang Diyos mobalik, gwapo gid unta nga makita nato nga kuan na gid ta. Kung nag-prepare pa tag thesis kanang almost complete na gyud, no? Di ba gani makita nato nga complete na gyud, pero dili man gid ta makaingon nga kanang complete o perfect, pero basta kay almost naabot na to ang almost. Amen. Kanang almost gani but pasabot ka wala siya ba kanang naanagid siya sa tumoy-tumoy o doon na sa pinakatumoy mo na siya ang atong gusto nga kanang ma-discover. Kay abin nyo mga igsoon, sa ako karon sa sige ko og pamalandong sa kana akong wali o nya nagapamalandong po ko sa review ko sa mga kanang words bitaw nga akong nawali, na find out nako ba nga sa naglabay nga mga panahon ang tao ngano nga usahay murag ang pagkumpiyansa naagid pirmi, imbes nga ang pagkumpiyansa dili gid na siya ato kinang masit aside kundi naagid ta sa gitawag on guard. Wala kita nang gitawag og confidenta sa atong kagalingon nga mobalik ang Dios, murabag nakapaniguro na ta nga sure gyud ta. Dili na mao, no? Kung may adto patag sa kadapit sakay ta og sakyanan kinahanglan dili ta mag-as-if nga ang wallet nasa atong bulsa, dili ta mag-as-if nga ang atong kwarta nga kinahanglan kay sa ato kwarta kinahanglan man gyud, dili ta mag-as-if nga naa diri, i-check yun nato kanunay. Amen. Para nga di ta makutan aware ba kay sa ako nakita sa mga churches murag na generalize man good na ang end of the world pagbalik ni Christ, end of the world dayon nya ang pinaka murag na brainwash ta nga end of the world, end of time tungod kay naa na ning mga worse nga commotion karon sa kalibutan sama sa gitawag og mga great nations against great nations. Then ang mahimong mo putok diha sa gitawag og mga gitawag nila og mga powerful weapons. So mo na gid ang gitawag og di lang kay mga kinabuhi mao ang hisgutan diha nga mo end pod ang gitawag og pag-excess sa mga invention sa tao. So gani magsuon ang gitawag og Christ return or the unexpected nga coming back of Christ og ang end of the world murag nag-usa lang. Pero kung basahan nato ang Bible dai no mo review ta carefully nga mag-review ta ang ato gyud gi-expect ang end of the world ang Bible gyud mismo mo oy mo pamatuod nga layo pa kay na ugay nang kaning kung nagatuon tag Bible no gatuon ta sa pulong sa Ginoo ang ato makita diha ang kaning una nga mahitabo gyud ang gitawag og kadtong iyon ni Christ nga I will come back, mobalik ko, then and I will receive you to myself so that where am I there ye may be also. Ang gitawag og ang pinakapayan sa where am I there ye may be also mo to gitawag og ang transparency nato gikan diri ngadto sa ato yung gitawag og pinaka forever nga kinabuhi og pinaka forever nga place, eternal nga place. So kadto ang mahimong pinaka bottom line. Pero ang atong ipaabot kay lisuon kining gitawag og rapture. Katong ni Christ nga I will coming back and receive you to myself. Ang kang Christ nga completion sa iyang gi-prepare para nato, it's already done. Ang ato lang karon nga preparation para sa iya, that's not yet done. Wala pa mahitabo mo nang nadugay pa si Christ. Always, no? I-check nato og i-correct nato ang atong life og atong i-check og i-correct atong life kung ang atong life dili bagi siya preparado igsuon ayaw pagkumpiyansa. Kinahanglan mo preparado ka kay ang rapture is approaching. Duol na kay rapture. Muna akong kahadlukan. Sa rapture, daghan ang mabilin.
Duha atong ipangadaman, before ta mamatay, ang atong kinabuhi worthy sa tubangan sa Ginoo. Before ang pag-rapture ka sa to, kung buhi ta, worthy po ang atong kinabuhi para apil ta sa mga pagpang-rapture. Join sa mga i-resurrect. Aron igsoon, maka-apil ta sa kitawag og millennium. Di mo gusto millennium? Ako gusto ko millennium. Para dili unfair para sa ato nga, si Adam ni abot og 950, si Methuselah 969, kami 80 lang. Kami 90 lang. Kanay daso 94 na. In really 100 na bago lang. Murag bago na 100 in really kadawat ta 1 million in really dato nang gitagaan pag 1 million. Kayo paman siya. Korreksyon. Ang ato gusto kitag millennium. So kung gusto tag millennium, prepare yourself. Itsapuer ang kalibutan, talig din kalibutan, diha na nandiyo ka pirming mga tubang, o diha na nandiyo ka pirming makigsuod sa imong master nga mao si Ginoong Kristo. Amen? I hope nga igsuon nga dili na nato i-waste ang time. Mga batanon, ayaw ninyo i-waste ang time. Ay mo agad sa inyong mga mama, ay mo agad sa inyong mga auntie, ay mo agad sa inyong friend. Kinahanglan ang inyong sarili desisyon nga makapalipay sa Ginoo ang inyong agdon. Amen? Ayaw po mo pag-agad sa circumstance. Murag, wa mo ko'y gana, di lang sa simbar. Ayaw mo anang ka, kay sayawa ng gibutangan mo guway gana. Amen. Bising doon naman yung gibati sa inyong lawas nga slight man lang. Kung di kaya ka na, murag dili inyo kayang mo tindog pa mo sa simbahan. Pero kung kaya man lang kay sipon man ako gamay. O kasimba kay ako sipon gamay. Gamay ng sipon. Isik pa lang guna. Ha? Adtog yun kaya nga naman. Love God with all your strength. Kaya na pa maka-strength. Ihatag sa Ginoo ang nabilin. Amen? Ayaw ihatag kung wa na yung kay strength. Pero mintas na strength, give all your strength, give all your feeling, give all your soul, give all your understanding. Amen? So, akong gi-challenge mo ani kay abi niyo igsuon, time is getting short. Mubo na kayo ang time. Kami nga mga pastor na ning kamot mi. Papa na ni LG, si Pastor John, makita mi ana. Kinataw anay mi duha pastor unsa ka dugay balik Ginoo no. Sa murag duol kay sa ako pastor ba ko pareho ra gyud ta. Nabitaw ko mahadlo ko pastor ka basin og usay malingat ta sa sige taglingi-lingi anya wa taglingi kundi dito ta sigta sa kalibutan. Unya mabili noon ta. Pero ang pareho ra mi prinsipyo nga ato lang yung paningkamutan pastor ang atong tutok dito lagi sa iyong Hebrews nga looking unto Jesus the author and the finisher of our faith. Amen. So Mike Soon, I hope nga karong buntag nahayagan ta sa pulong sa Ginoo. Di lang nahayagan, kundi mohimo gitag desisyon nga ang atong mga pag-unmind o ang atong pagkumpiyansa ang fundamentals nga mga gibilin nga mga words sa Ginoo ato gyud to igsuon tagdon kay katurapod ang mga pulang sukmat sa ato niya pagpangatuban to sa Ginoo. Amen.